Good morning, good morning. Shout out sa wala pa'y pamahaw dia, mamahawtan ninyo atong sudan tara. Tinunuan na. Dalo-dalo ni ma. Agoy. Oh. Di, mga awtan ninyo. Hindi ko mo. Right, good. Kana lang kung naglaway mo sa mong pamahaw, pwede niyo i-share. Kana ra pinakadabis. God bless. Pagipalo sa kuha. Akong Roland TV. Bye, God bless.